Okay, so may buntag Pilipinas. Oh, may hapon diri sa mo ano. So, igsoon, naana pud ta karon sa pagbasa sa Biblia, no? So karon na to sa Deuteronomy 25, no? Kung naa kay Biblia igsoon, andama dandaan, no? Okay, so before ta magbasa, magampo sa ta. Dalaygon og mahimayaw na mga Dios. Salamat kay Ginoo nining kahigayunan nga imong gihatag kanamo, Lord, nga makabasa, makapaminaw sa imong mga pulong, Ginoo. Salamat kanunay, Ginoo, sa imong pagpahinumdom nganhi kanamo, Lord, nga ang imong yung pulong ang pinakaimportante, Ginoo, sa among kinabuhi, Lord. Kay ingon imong pulong nga ang langit ug ang yuta mahanaw, apan ang imong pulong magpadayon ug magpabilin hangtod sa kahangturan. Busa, Lord, salamat kay Ginoo. Salamat kay Ginoo sa imong pagpahinumdom ni anak kanamo, Lord. Ug nining taknaa, Ginoo, kami na usab magabasa, magapaminaw sa imong pulong. And I pray, Lord, nga imong balang espiritu mamuhat gayud sa among matag usa ka kasing-kasing og huna-huna, O God. Lord, i-transform among kasing-kasing nga masama sa imong kasing-kasing, Ginoo, nga mahigugmaon, mapinasayloon, O God, ug matinabangon, Lord. Ug salamat, Ginoo, nga imong i-renew among mind pod, Ginoo, nga among huna-huna, Lord, nga ma-align sa imong huna-huna, O God. Lord, salamat kaayo sa imong pagkabuhaton bisan pa kanang mga nananaw karon ani nga video, Ginoo. I pray nga ikaw magapanalangin kanila, Ginoo, uban lang tibok panimalay, O God, sa matag adlaw, Lord. Salamat nga imo silang dihugan, Ginoo, sa imong balang espiritu, O Dios, nga ilahang masabtan ng imong pulong, O God, ug among makuhaan, O kanang pagtulunan, Ginoo, ang imong pulong. Lord, salamat kaayo, ikaw mong ginaimbita karong taknaa, ug ikaw mong pasalamatan pinagi sa ngalan Jesus. Lord, ikaw mong gina-welcome. Amen ug amen. So, igsoon, ato na dayon nga basahon, no? So naana ta sa Deuteronomy 25 verse 1 niingon, kung adunay kaso nga husayon sa hukmanan, hukmi ninyo kung kinsay nasayop o kinsay husto, no? Kung ang sad-an angay latuson, pakulubon siya sa maghuhukom diha sa iyang atubangan o ipalatigo siya sa gidaghanon nga angay sa iyang sala. Apan ang labing daghan kutob ra gayud sa 40 kat latos. Kun ipalatos siya labaw niini maulawan siya. So atong hinumduman nga kini sa Old Testament sa una, kanang kuan mao ni ilahang kuno latos dayon latos, no? So ningon diri 40 ka latos. So sa una naay mga ingani di ay nga kuan, no? Kung atong makuan ma-remember na ko si Jesus ba, diba? Gilatos pod siya, diba? Pero si Jesus, wato siya sala. Pero kining naadri naani siya sala, no? Ang kung kinsay sad-an, nga angay latoson, ipalatos, no? Pero si Jesus, sa New Testament, wala man to siya sala. Pero gilatos siya, tungod sa atong sala. Igsoon, isa ka na ka, lakbit lang, no? Pero angay na tong hinumduman nga, si Jesus nag-sacrifice gyud pag-ayo para sa tuwa. Aron atong sala, mabayran, no? Ang diri dito sa Old Testament ang naisala kung kinsay sad-an nga latuson ipalatos og pila kadaghan ang angay kaniya og ang pinaka maximum gyud 40 ra ka latos. Si Jesus murag nakaabot diha 39 or 40 siguro, no? Grabe ang paglatos kang Jesus tungod sa atong mga salaigsoon. Okay, so padayon ta kun dapat natong paghinuklogan, no? Okay, so padayon kita. Verse 4, ayaw supongi ang baba sa baka samtang nagiok kini. Okay, verse 5, kung magtipon pagpuyo ang duha ka igsuong lalaki ug unya mamatay ang usa kanila nga walay anak, kinahanglan nga dili magminyo ang byuda niya ngadto sa laing tawo nga dili sakop sa panimalay. So, mao ni ang gitagan uluhan nga katungdanan alang sa igsuon nga namatay. Okay, so ang igsuon sa iyang bana kinahanglang maoy mga sawa kaniya. Katungdanan kini sa igsuon sa usa ka bana nga namatay. Ang kamagulangang anak nga lalaki nga matawo maoy modala sa ngalan sa namatay nga igsuon aron dili mahanaw ang iyang ngalan sa Israel. Okay, verse 6. Kung magdumili
siya sa pagpangasawa sa biyuda sa iyang igsuon, mahimong mudangop ang biyuda ngadto sa hukmanan tungod kay nagdumili man ang maong tawo sa pagbangon sa ngalan sa iyang igsuon nga namatay. Hallelujah. Dali lang igsuon kay na ako'y na-remember. Katong sa New Testament, no? Nagyapon tayo malakbit. Nahinumduman ako. Katong naabi tayo pasumbingay ni Jesus, no nga, ingon siya nga, dunay usa ka babae, nga, ay, dili si Jesus ang nagpasumbingay, naay nangutana sa iya, murag, ang mga parasiman, siguro, parasiyo, nga siguro to nangutana, no nga, ningon kang Jesus, kinsa may mabana ni aning babayhana, kung naa siya yang bana namatay, yang bana na ay pito sila ka igsuon puro lalaki, no? Yang bana namatay kinumugulangan. So ang ikaduha pangasawa siya. Unya namatay na pod. So ang ikatulo, ang kaupat hangtod ang pinakamanghuran gyud iyang nakuan niya. Tanan sila namatay. Ang katong bahin sa lalaki katong mga nabana niya. Unya katapusan namatay pod ang babae. Ang pangutana sa para siyo man siguro to niingon siya. So kinsa man ang mabana sa babae pag abot dito sa langit. Pero niingon si Jesus nga wala sa langit wala nay kanang pareha diri sa yuta nga kanang bitong murag magtiayon. Kay ingon dito ingon si Jesus nga ang matag-usa nato, no? Paghuman sa kamatayon kung maadto ta sa langit, mamahimo na tang sama sa anghel. Pero dili ta anghel, no? Sama, no? Pareho lang nga. Wala na bay kanang pagbati nga sama diri sa yuta bitaw nga murag ka nang maibog ka. Dito sa langit wala na ang kaibog diri na sa yuta, no? So nasakbitan lang ta siya igsoon, no? Okay, so verse 8. Unya ipatawag siya og pakigsultihan sa mga kadagkuan sa syudad. Kung moingon siya nga dili siya gusto nga mga sawa sa biyuda, muduol kaniya ang biyuda at tubangan sa mga pangulo. Kung kuhaon sa biyuda ang sandalyas sa igsuon sa iyang namatayng bana, ug unya lud-an niya ang nawong sa maong lalaki ug moingon. Mao kini ang himuon ngadto sa lalaki nga nagdumili sa pagbangon sa ngalan sa iyang igsuon. Nganlan ang banay sa maong tao, ang banay sa tao nga gihubuan og sandalyas. Sa verse 10 na igsuon. Okay, so verse 11. Okay, ubang mga balaod. Kung may duha ka lalaki ngan mag-away ug ang asawa sa usa kanila mutabang sa iyang bana o gunita niya ang itlog sa kaaway sa iyang bana, putla ang iyang kamot sa walay kaluoy. Kuyaw po dani, no? Kanang makig-away, gunita lang itlog. Mga Bisaya, gid ba ta kaayo, no? So, murag, ma-picture out dayon nimo diha, di ba? Na. So, ipaputol ba jud ang kamot, ingon dari, oh? Lalaka. Okay, verse 13. Ayaw paggamit og timbangan nga dili husto, ug ayaw paggamit og dili hustong sukdanan. Na, kanang mga tikasan gyud diha, no? Ayaw jud paggamit og kanang dili hustong sukdanan, igsoon. Ang husto gayong sukdanan og timbangan maulamay gamita aron mabuhi kamog dugay. O, kinsa may gusto diha mabuhig dugay, ingon, ang husto gayong sukdanan og timbangan maulamay gamiton aron mabuhi kamog dugay dito sa yuta nga ihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios. Gikasilagan sa Ginoo ang mga tawo nga manlimbong. Na mao na igsuon gyud, no? Basta Kristohano nagay ta igsuon di na gyud ta manglimbong, no? Kay bisag moingon ta walay tawo nga nakakita nato ang Ginoo makakita biyud sa tuan, no? Nya didto gid ka sa Ginoo manubag. Mo nang igsuon kung nakay tindahan diha, tarungan na imong timbangan, no? Nya tarungan na imong mga kuan diha, unsa na imong mga negosyo. Tarungan, no? Kay dili gusto ang Ginoo manlimbong nga tao. Okay, so ang sugo sa pagpatay sa mga Amalekanhon. Verse 17. Hinumdumi ang mga gibuhat kaninyo sa mga Amalekanhon sa nagpanaw kamo gikan sa Ehipto. Gilipot kamo nila sa dihang gipangapoy ug nangaluya na kamo pag-ayo ug gipamatay ang tanan nga nang limbasog
nga nagsunod kaninyo. Busa kun hatagan na kamo sa Ginoo nga inyong Dios og kalinaw dito sa yuta nga ihatag niya kaninyo, puuhan ninyo ang mga Amerikanhon aron dili na gayud sila mahinumduman pa. Ayaw gayud kini kalimti. Hallelujah. Okay, so mo to ang chapter 25 igsoon nya, murag naa pa tay gamay nga time. So atong ipadayon ang chapter 26, no? Ang chapter 26 gi uluhan kinig mga halad nga gikan sa mga abot. Kinsa to mag-uuma diha, kabalo nig unsay abot, no? Kanang imong mga abot sa imong uma ug unsa man ang imong trabaho diha, imong negosyo, no? Okay, verse 1. Kun adto na kamo sa yuta nga gihatag kaninyo sa Ginoo nga inyong Dios og makapuyo na kamo didto, dad-a ang tanang unang mga abot ninyo nga sinulod og basket ngadto sa dapit nga alampuanan nga pilion sa Ginoo nga inyong Dios. Adtuan ninyo ang pari nga maoy nagdumala ni anang higayuna og ingna siya. Ipahayag ko karon sa Ginoo nga anian na ako sa yuta nga gisaad sa Ginoo sa atong katigulangan nga ihatag niya kanato. Verse 4. Unya kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot og ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Verse 5. Og kini maoy inyong isulti sa atubangan sa Ginoo. Ang akong katigulangan taga Aramia og naglatagaw siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyo didto sa jutay pa ang iyang katawhan. Og didto misanay siya og nahimong gamhanan. Verse 6. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon, gipakaulawan og giulipon. 7. Nagpakitabang kami sa Ginoo ang Dios sa among katigulangan og gidungog niya ang among mga pag-ampo ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo, ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro ug gidala kami niya niining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa gidala ko kining unang abot nga gihatag mo kanako o Ginoo. Unya ibutang kini sa atubangan sa Ginoo og simbaha siya. 11. Sa ingon maglipay kamo og ang mga Levita ingon man ang mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo tungod sa tanang maayong butang nga gihatag sa Ginoo kaninyo og sa inyong panimalay. Okay, 12. Sa matag ikatulong tuig nga mao ang tuig nga ihatag mo ang ikapulo sa tanan mong abot ngadto sa mga Levita ug sa mga langyaw nga nagpuyo tipon kaninyo ingon man sa mga ilo ug mga byuda aron aduna sila'y makaon. Isulti atubangan sa Ginoo nga inyong Dios kining mosunod. Gihatag ko na sa mga Levita ug sa mga langyaw ingon man sa mga ilo ug sa mga byuda ang balaang bahin sumala sa imong gisugo kanako. Wala ako musupil o malimot sa imong kasuguan. 14. Wala ako mukaon sa ikapulo samtang nagbangutan ako. Wala maghatag niini samtang hugaw ako o naghalad niini ngadto sa mga patay. Nagmatinud-anon ako sa Ginoo nga akong Dios. 15. Busa tan-awa ako gikan sa imong balaang puloy-anan sa langit ug panalangini intawon ang imong katawhan. Ang Israel ingon man ang maayo og tabunok nga yuta nga imong gihatag kanamo sumala sa imong gisaad sa among katigulangan. Okay, verse 16. Okay, ang kaugalingong katawhan sa Ginoo. Verse 16. Niining adlaw gisugo kamo sa Ginoo nga inyong Dios sa pagtanom niining tanan mga balaod. Pagtuma niining tanang mga balaod sa bug-os ninyong kasing-kasing og kalag. 17. Ipahayag ninyo karon nga ang Ginoo mao ang inyong Dios og nga magkinabuhi kamo sumala sa iyang kabubuton og tumanon ninyo ang iyang mga sugo.
18. Karong adlaw usab miingon ang Ginoo nga kamo iyang katawhan sumala sa gisaad niya kaninyo ug nga kamo magtuman sa tanan niyang mga sugo. 19. Himuon kamo niyang labaw sa tanang nasod alang sa iyang dungog ug himaya. Usa kabalaang katawhan nga iya sa Ginoo nga inyong Dios sumala sa iyang gisaad. Amen. Amen ug amen. Salamat sa Ginoo, no? So mao kadto igsuon ang chapter 25 ug 26. Mao kadto ang duha ka chapter nga atong nahuman karon. Ug salamat kay igsuon nga hangtod karon na gihapon ka, no? So sa kapahinumdom nga ang ning unsay tawag na spotlight karon nga akong na-remember nga mao nga kung adunay kay negosyo dili jud manglimbong, no? Kay mao nay balaod sa Ginoo. Gusto sa Ginoo nga mahimo tang matinud-anon bisan sa gamay nga mga butang. I remember ningon ang pulong nga kung kapiyalan ta sa gamay nga butang, no? Kapiyalan usab ta sa dagkong butang. So kung sa imong paminaw igsuon gamay ra nang nasa imuha, ayaw ka pala ka. Be a good steward, no? Kanang be honest kung unsang nasa imuha karon, kay kung makita sa Ginoo nga kapiyalan ka ana nga butang igsuon nga dili ka manlimbong ana nga butang, no? Ang Ginoo magpanalangin nimo og mas daghan pa igsuon. Kung nakay gamayng tindahan karon, so himuang nga ang imuhang pagpaninda dili pagpanglimbong, no? Ayuha ang imong pagpaninda igsoon kay ang makita na sa Ginoo og panalanginan ka sa Dios tagaan kanyang daghang mga customer, no? Compare sa imong mga silingan nga mga kanang tindahan, no? Ihatag sa Ginoo ang the best sa imong mga customer, no? Kanang nay mangutang pero mamayad gyud, di ba? Kung matinud-anon kay igsoon. So buhata ang giingon sa Ginoo og siya nay bahala sa imuha nga mo panalangin og daghan igsoon. So salamat kay igsoon nga hangtod karon naa ka diha. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Kita no kita sa sunod higayon. Dalaygon ang Dios. God bless you igsoon. Daghang salamat.